Hello mga kaibigan kong mahilig sa DIY. Pero kining niya siya og dili ninyo ni dili mo comfortable ani. Ayaw lang ninyo nagimo ako mag-ilis ko, mag-change oil ko sa akong sakyanan karon. So ang kong gamiton kinahanglanon nga gamit kining niya para sa used oil. Kani para dili makalat ang oil sa akong driveway. Ayun, ang kung gamiton nga filter kining ni Asia from ultra synthetic filter. Ano siya ikuan XG11665. Ano kung gamiton nga filter. Dayon mag-ilis pug ko og engine air filter. Mao na yung gamiton kini ni Asia. For extra engine protection. Okay. Kining niya siya mapalit ini mo sa ani din yo Canadian Tire. Naani siya diri tanan. Dayon. Mao ni oil nga akong gigamit. Kini full synthetic 5W20 I mean. Yeah, it's a full synthetic. Ang sakwang engine na siya sa mga 5.2 liters.
siyandaan na oil filter cartridge.
balik nato dire kay nato ni sa Canadian Tire. Uli na ko ni dito. Okay, done.